Mayong buntag mga kabarkada, kapamilya, kapatid ug mga viewers. Karong adlaw wadto ta og San Carlos. Narabay viewer na ko diri akong amigo nga nag-ingon nga pirmi daw kuno kung mo travel. Unsaon god nga ang akong role dinhi sa kinabuhi karon tig tig tiglakaw tig tighimo sa mga sugo, tig-accomplish sa mga sugo. Mao na nga sige kog lakaw kay para man na sa kuan tabang ba, tabang sa mga kapamilya, kabarkada ug kapatid. O so mga viewers, karon andam na ko. Medyo madto taron og San Carlos na pod. Karon is Agosto 8, 2017. So mga ka-viewers, hinaot ko nga naamo sa maayong panglawas ug katupong mga viewers nga wala pa karon lang kung karon lang mo naka discovery ni akong channel, palihog ko og subscribe na anay kanang subscribe button below nya, comment sad mo nya, like para ba nga nindot ang atong nindutan ko ba nga at least naa di ay mga tao nga nintan-aw sa akong simple nga vlog. Ya, og napo day ko'y Facebook, napo din tanan sa akong channel, makita ninyo ikuan ang link. Inyo lang i-click ang link. So guys, aniya nagpreparar na ta. So daghang salamat una sa tanan sa mga nag-view sa akong previous videos. O karon kung katupong mga bag-o pa pod, sunod mo nako ni atong simple nga vlog. Daghang salamat daan. So mag-ulat ta sa akong mga videos. Hinapay ta kay aron ka aya-aya sa tang tanawon ba kay bisin kakalkag atong buhok kay kita mura tag gibugno og ungog. So niya ready na ko na nakoy bag na nako tanan. Ready nang mulakaw. Maguwat na lang ta og bus dito sa gawas. Sakay tag aircon. Mao man gyud na dili na magitong sakay ron ordinary aircon na. Pag total gamay ra man gihapon og kuan, gamay ra diferensya. San Carlos kung ordinary 44 nya, kung aircon imo sakyan 50. So ato ta sa aircon kay bugnaw pa, komportable pa. Napay TV, tan-aw pa ta, malingaw pa ta. Basta kay komportable ang bus nga mo ga-serve din sa among probinsya. Bali ang San Carlos mga usa ka oras, di gali kabot og usa ka oras basta dili mo hunong. Mao na siya. Di hunong sad pero dili pud ba kuan ba. Langay-langay yan. So sige mo kugso Wadto na ko mga ka-viewers. Sige atang lang mo. Diyan na taro no, nagsakay ta og motor sa akong amigo. Pero plite pud ta. Isa amigo, pliti na kay mo man negosyo man na, di ba? Magto na ta, sakay sa tagmotor kay medyo layo pa maputong merkado, alang-alang maglakaw ta nga kuan man kanang init. Nya ang tanan tao gasakay motor, ikaw galakaw di laing kayo. Magbuhat na ta kay magbuhat pa ko bus. Ora na mga viewers Sakay sa kong migo. Asal siguro na kumigo
Ah, yung dagat na kwarta lagi. Ayan. Ah, sarap ng turo yun. Ito, bigo na. Ikaw? Ay, video. Alikot-likot kay. Sakit ah. Aircon. Because we are Filipinos, ipasok dire ang ticket. Ngalaw daw po ko, no? Ano nga, kasagaran, ipasok raman rin ticket. Aring mga kilid-kilid dire, are okay, goro na yung style. So lingkod na kay mga 45 minutes pag-uro San Carlos. Pagkabuta so 24 abot na tag San Carlos. Napay mga parit-parit, no? Naog na kinay parid. Sila manaog kita maghuwat ang tato sa terminal Malabang ta dire. Humana ta sa atong transaction dito. Puli na ta. Boss! Oh, lakaw na. Ang bigo. Sa una katong napay sakyanan, siya na yung paprasison sa insurance. Na nagkailam yun, no? So yung lakaw ta dito oh, nahulog pag yun ang taklog. Ayaw pa dito takaw lang ta. Gutom naman ta. Itatag mayong restaurant, no? Paon na. Dire, nganan, dire lang sa tasa. Bigas. Ato ta mukaon. Or adto dito sa Gaisano. Dire na lang ta sa usual kananan da sa Moms. Dire guro dapita, no? Moms to, Moms. So anhata dira maniod to. Kaunta. Kay mao man gyud ni ang usual nga kananan, no? Kung sugoon kay murag po ni murag madali ba nato, marang-arang. Okay pod. So dinhata sa Moms. Arita dire. Free internet ni dire, Moms. Dara kayo na itong mga kwan. Ay,
barbecue, nasa pork chop, may kawali ang paborit. Ngita sa sudora ng kawali. Day, tagkawali niya day ah. Sir. Yo, pati na kong ikuga gipandaran kita. So, pangaon ta. Ini para take out. The double rice. Oh, matas. Kawali oh. Suguon ta mo kaon dita kay butlon man ta. Ano ni kaon ta nayo. Pagdaghan ka og sugo. Ano ya? Manata. Paktas kapoy init. Adto na punta dito. Napang tadari sa pedestrian. Sama na ay plot na ay plot kaning agi labang tadiri ani sa pedestrian ngadto sa labang ay pakadaghan pa kayong mga motor nganing agi. Adto ta dinha. Adto ta mo adto. Ciao, ting. Mga kaamiguhan sa Tubuso no, ang nagad gyud ah. Labang ta dire. Ari-taris pedestrian kay dakpan yata. Areta mo labang sa may pedestrian lane. Okay. Ay, thank you ah. Ayaw kita gikwanta, no? So, labang karon diri. Musulod ta sa City Mall. Sulod ta din ha. Okay. 15 turon. Paborito diri sa SM. Tara. So niya taron upalit taron og kwan turmeric kay nakauyon man ko anay kaning anay ba. Sa Yamang Buki. Yamang Buki. Ikaning ano? Kauyon ko ani. 170 no? 170. Dali lang ha. Mo na taon na. Oh. Automatic. Mana jud? Kita na ta og kwan. Sakit ah. Sakay ko. Terminal.
Okay. Terminal ta. Pauli na ta itong terminal. Sakay ta. Motor. Sakay ta ro doon. Terminal nya gitanggal truck para muli ta. Sakay ta ni, sakay ta. Sakay ta. Morning. May pasahero kita pag yun. May ni kay aircon pagpaingon, aircon sa paguli. So hari lang tadapit ah. Wah. Okay. Ta mga 15 minutes bro, 10 minutes di siya. Pagpura man to nakalakaw ko ang usagon. So, pakota. So, mga 12:18 ang iyang departure. Oni San Carlos Terminal. Hindi rin ka ito na-admit. Hindi, kumaka. High blood. Sando. Oo. Sando. Hit the ground pretty hard. To the right. Sorry. Let's try. Sure says Wala na to gani. not going to see. Because we are Filipinos, ang ticket na po, ato na pong ibutang Sino pa may dire. ticket? Ato na pong ibutang dire kay Filipino. Di mo bitaw na no. Sagaran ibutang aning mga